Ikaunom nga pisto sa bar examination nalangkat sa law graduate sa University of San Carlos. Kinsay giulagway sa Dean sa School of Law nga mapaubsano na panlantip og salabutan. Ano yung report? Mapaubsanon apan lawom og labok ang malantip nga salabutan. May paghulagway ni Dean Glenn Capanas sa School of Law sa University of San Carlos ka Attorney Gabriel Baez, 6th placer sa bar exam. Wa ang bagong abogado dihang gibisita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang universidad. Nagmaya og nahinangop si Capanas sa kalampusan ni Baez o gipaabot nilang mobisita sa ilang tuhan. Dili hambog nga pagkatao. Okay. So, hilom lang pero kuan gyud lawom sa... Lawom ligdon. Doon na ba tayong mga incentive, like sa mga top-notchers na to, doon na tayong incentive nga gihatag ang University of San Carlos? Yes, doon na sir. Ang munang gitawag nato din sa university o gift of education. Okay. Gift of education. Unsay inclusion anang gift of Kuan, ang education? katong top notch sir, pwede siya makapasa og usa ka scholarship ngadto sa usa ka tawo. So, kuan siya, mura siya kanang lasting ang iyahang impact. Usa si Attorney Baez sa 180 ka mga law student nga naglakip kang Attorney Angelica Oy Vega nga nakalangkat usab sa ika-26 ginapit ug Attorney Krisha Ver Ramirez Romano Wigel ang ika-27th placer. Giangko ni Capanas nga na-pressure sila nga mapabilin ang ilahang pagka-consistent placer sa bar exam. Congratulations. Okay. Labi na sa mga Carolinian na mga lawyers. Unya, doon na lang may mga panghinaot. Okay. Manghinaot may nga dili kalimtan unsa ang katunan dinhi sa university, especially nga kinahanglan isip usa ka Carolinian lawyer. We are supposed to be witnesses of the word, no? Sa video interview sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, emosyonal si Romano Wigel humanag top 27 sa bar exam. Daw di pa siya makatuo nga nalakip sa top 30 human gipahibaw sa Korte Suprema pinaagi sa live streaming. Nahinumduman ni Krisha ang iyahang inahan nga gustong mamahimo siyang usa ka abogada. Everyday maguto siya nga magsigi og ingon nga hapit na maabogado pa nga. So I really wanted to give this to her. I have been praying so hard. Nagatubang og suliran sa propiedad ang iyang inahan apan way igong ikabayad sa abogado. Kini ang naghatag kaniyang motibo nga mo eskwela sa abogasya. Usa sa emplano mao ang pagtabang sa mga kabus. Daghan usab siyang nasugatan nga pag-antos ilabi na kanahimong representante sa USC sa mga moot court sa gawas sa nasod. Gihala niya ang kalampusan nga nakabot alang sa iyang 90 anyos nga mga apuhan nga nangandoy usab nga mamahimo siyang usa ka abogada. Ginahan lang ko kay since nagikan man ko sa point kami pod wala pod mi ka-afford before. Makatabang ko sa uban nga parihan ako before og situation. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.